So what's up mga guys, no nataron diri guys, o update ta sa tong kuan karon guys, kining lugar nga karon di ambi karon diri guys, nga nahimong suba. Dili napita guys, mao na ang amo ang kuan diri kining silbi. Gipuy-an mo kini din hidapita. Kini mao na among lugar among gipuy-an mo diri. Ang sa kiri nga side ani napita guys, mao ni say sa akong igsuon, manghod ko ni diri dapita. At wala yan sa CR. So kini dapita nga lugar ani mao ni say kining si bitugkaran namo diri dapita. Kita niyo tugkaran. Ang kamunggay nga akong kita namo guys nara puro wa mo unsa. Mao larot guys. Nasa diri nga part natong sa akong maguwang kana siya kana. Mao na siya kanang ilang balay. Kining flooring mao tanan mao ni sa flooring dapit guys, mao ni silbi lugar siyang balay inang flooring. Na karon guys ang iyang CR guys, mao tani mao ra gito ni nahinlo karon sa CR nila guys. Na mao ra gito mao man sa mga inidor diri guys. Nya sa karon guys ang dako na may diri taman ang tubig guys. Ang height sa tubig nga katong pagkakuana pagka kuan diri nga na among balay dito dapit nga side ako katong nay aroma diri taman ang tubig guys. Kita nimo kanang gaptud nga naa sa babaw nga lapaw pa nako, pero ang tubig guys nilapaw pa ani, lapaw pa na kri guys. Mo ni siya guys ang kanang sinitas kita naman ito kada diha dapita sa diri dapita guys, nasa diri ang katong kuan mo, nasa diri ang mohang tabay na mo diri guys. Diha nato na to ang tabay na mo nga kuan gihimo lang sa taon og payag payag ba kay para nasa ni malabhan kay lisod man kaayo. Adto na tong kuan guys, nadiri sila nang laba ang kuan nang laba sila, na sila diha nang laba. Mao ni sila mao ni among tabay sa una sa wa pa kuan, pero gipaagi na mo og motor ang tubig diri guys. Gimotor pa ingon to dito sa balay ngadto kato makita man nimo katong naipigpayag mao ni CR lugar sa among balay. Nya guys sa katong pagkaygayon na katong ling pagkakuana guys, pagkaanura sa mong balay napil pa ni ako sinitas nga gitanong para lang unta sa init ba nga di kay tantong init diri dapita kay init ini dapita lugar diri diha dapita guys na kanang lugar diha kana kikita mo kana diha dapita kanang naay mga box nga tupod tong unahan tong naikwa dabong butong. Mao na diha ang kanang diha na sangit ang balay nga naanod. Pero nagpasalamat lang gyapon mi sa Ginoo kay bahala nagkanang amoang mong balay guys, mo inawagtang basta kinabuhi sa tawo wala lang okay lang. So maora gid kay ito guys akong ipakita ninyong update karon guys. Salamat kay sa inyong pagtan-aw pagsuporta sa akong video. Wa ko ilain nga ihangyo nako ninyo nga maka-subscribe unta mo og makatabang sa akong vlog nako. At least mangkoy kuan wa pa koy income. Mao ra gid akong ipangain nako ninyo guys nga makatabang sa amo ang channel ba nga mga maka-support daw maskin like lang og share. Ay sa kalimot sa pag-follow guys. Salamat kay guys. Thank you.